morning guys. Finally, after sa dugay kay nga paghulat, nakapalit na jud tag Nmax 2021 version katong naay traction control o Y-connect. Ang akong tingog murag dili excited pero excited kayo ko. Ang 100 ang gihap then ang 40 couple gihap. First, natay tulo ka options sir. First, natay scan QR code which is nasa diri nga part. Kato akong dual boot sir. So mo na to po imong scan. So second sir is natay barcode. So kani sir, ang kani siyang Y-connect, so Yamaha Connect sir. Muna siya additional features na sa Aerox na 2021 which is wala na siya sa version 1. So kani sir, mao ni ang mga features na siya maintenance recommended. So for example sir, need na sad ka mag-change oil, so pwede nimo ma-check the engine oil or kana battery condition nimo. So kani sir, natay fuel consumption, so may bawaan pud nato diri sa tong cellphone sir unsay pila konsumo sa tong gas diri, like pila ka kilometers per liter, so kana siya, or kani taas ba na siya gasolina or dili sir. So kani sir, parking location, so maka-save na siya location, so asa ka last nag-parking or asa last gaandar atong motor sir. Kana siya. Na siya call, email and text notification. So mo ni siya bagong features din sir. Mao gini siya ni patok big karon. Ya labi na for example, connected imong cellphone sa motor sir, once na imo maka-receive kag like na imo tawag nimo or na mag-message nimo, so na ni siya mo pop up diri nga icon. Kita nato sa tong cellphone nga connected siya. Makita po nato diri sir sa panel. So na siya app. So meaning atong Y-connect na app sir is connected na sa atong ganing motor. Kani siyang bar, bantay ka na bar sir. Mo na siya battery kuan sa tong cellphone sir. Kita pwede. Kana siya makita once ka lubaton kun nimo cellphone, mag-blink sa siya diri. So diri sir sa engine oil. So unsaon ni siya pag-set is ari lang ta sa settings. So imo lang ni i-click ang na-default. So pwede ra ka like every 1,000 kilometers baka mag-change oil or kani duration niya sir like 30 days ba karon sir, every 30 days or kana every 1,000. So kana magdepende nimo sir. So ato lang board. So kada rev na to sir, kita ba nato sa mga cellphone. So iyang RPM niya sir. So kani sir, once nay maka-receive kag nay motawag nimo sir niya, samtang sige pa siya ring mag-link pod atong call nga icon sir. So meaning kana traction control system. Kana siya center stand mo siya. So iyang ligid sa likod is dili play niya ang motor sir. So meaning free wheel na siya. Ato lang meaning naka-detect siya na dili play niyang like dili same RPM yung front niya pa. Like kana bitong may mga dangog nga kalsada sir, mga uneven surface, kana siya mga libaong or may mga humps, kana siya. Maura ni siya guys, nag-video lang niya ako sa kabahay na ng Nmax. Salamat sa paglantaw. Like, share, subscribe.
And salamat.